Da, siya rin mabatayan tapos duha. Kaya atong niagi nga nag-inom ko. Dito bigyan sa tomoes, mangga. Kasunda lang yapon ko. Pertigil ang ulag, tagay gininduha. Muna ako ang gilkayan, anang akong duha ka kumpare. Karon, nagpalit na sa kugo sa kabotelya. Unya, wala sila. Masulo na nato ang gana. Mauning ni nga rikos kinipaan. Giubanan sa baybayon na naay dagat. Nga, nabagay baybayon ay dagat. Dahang ligo ba? Siya, masundan ako nila. Dili na pitawa sila kay Bawgon. Nga, nagdakog usa ka botelya nga ready. Ready. Wala sila. Basta para sa tubig. Ako sa ning bason. What's ko sulok? Ingat pa kay Sahil ibutang tani. Then siniguro maghugas ta. Siya no kita atong duha. Sitir nga tuwang kayamanan. Tol ba ni pag-asa sa bayan? Parang siguro kay wa may nang tao. Mag-adir will lang ka maligo. Kay ba? No. Oh, kamu diha ayaw pagtanaw sa kuang lali para patitin ha. Okay, maging nakuha sa kamay. Yan pala. Okay. Sipti na. Arita na iskriwa. Kalapan. Ano ko, pre? Tagtanay ko. Ano lagi siya magtagay na sa kanipaan? Lagi saktor yun ang ingong plano ni mo nga. Ato ni hugaw-hugawan atong naong. Para siya sa garidos. Ang tagay nito ka na. Mga ganit, duda ko. Diha na siya magtagay sa katungan. Kaya hadlok na siya pangayuan. Kung tani anak ko ni mo nga ato ni hugaw-hugawan atong naong. Kay para, di tanay mailahan. Kung ato na siya malipat siyang tagay ron. Tawon na naman na siya na sa kabong matubig. Inaasa na nantungan ng dagat. Mao gani. Ang ato tirada ni. Tuam siya dito nagtagay. Asto gini, arta gipikas. Arta gipikas kayo. Ato tayo ilawam, aagi ilawam sa tubig. Idap mo sa timitik nito. O, anak tangan to sa ilawam. Bantayan ato kung asa na ito ibutang yung baso. Nya. Ato tayo ilawam tubig. Ato lang kawato na. Tagayan na ito. Balik ka sa mato. Kinala na. Nga way kisaw ang ato paglangoy. Kinahanglan. Nga di tama ditikan anang pretutong. Kakas pretutong. Pwede pagkaing matang-mata na. Ninja move sa. Ha? Kinahanglan na ninja move sa. Way bulyaso ni. Way bulyaso. Nahinay lang kita. Murat padung na siyang tagay. Malingaw na siya. Gaway. Maunig tagay nga nag-inusara. Ang duha na ko kumpare. Nagpurtik ng ngulag tagay. Wa kabantay. Niya ako sumikang kapit ng akong mga kauban. Pariharan akong hitsora. Di sila manuol. Kaya ako may amahan. Ato na ning kablihan. Ang grasya. Gikan sa latundin niya inkorporotoy. Inkorporotoy. Kaya yung nag-inom. Murag na ako itoy. Siyok na. Napag-ipustrahan na sa baso. Yes, tingin doon. Testingan tabi. Kami, gano'n. Tagayan, tagamay. Dayo, mulad uktag jutay. Agoy, pagkahayahay. Pagkapasyaw ko ito. Iwasan na rin gamay. Anugon kayo kung naisubra kay ako rosak. Linaw kayong kalimot. Mas maayo gining magtagay. Maglipay sa taliwa sa baybay. Ang atong mga kalaay dali ra kayong mahupay ato sa ibutang kay murag punga masad og sagonsonon og tagay. Diha na sa ka indot sa ginuot inusara ta. Ani as tiliwas kanipaan ang mga problema wa nagoy gana. Malipay ta o kitaran usa. Mauni pinakahayahay kay ang tiil giakin akin sa puti nga tabay. Tabay, baybayon di ay. Pagkanintuta sa akong paminaw sa kong kagalingon. Yes! Nagpagpupi, asa na ako nakubog. Dito ganyan mo ito na ko. Aw, iinom mo dito na ko di akong kitagay di ay. Sabi ko na. Ako na sabihin na nung gamay. Moops! Kung nga kumpare, kung tarong pa lang sila. Kami yung tuloy kay aning baybayo na magtagay-tagay. Pero pati ang ula, ha? Mag-asa ko, kila ko sondon. Nirese ninyo. Nawa. No. Pinagsulo ni nun ko rin. Kamu na lang, set! Asa pa kita na ko.
Naningi anak ko sa taliwas kalipaan. Why disturbo? O sa in English pa, do not disturban. Ito itong ibisan. Inom to na kunya kong punan. Kay dali pang makahubog si dining kita lakos na. Pastilan. Ayan. Isa na pa yung tanaw na to o naabigay ko'y kauban. Mula mo siya ko yung babaan. Sa'yo itaw ng pinuang. Sigat yung kung ako raw sa akin. Nalimbawat na ba itaw na kung nabalibo. Di mo ka pukupahin mo sa kumpan mo pukupahin. Tabog tinong to niya. Uy, kinsa man mo. Ako itong tigayan. Para matulog ka mo itong gambay at puti. Tabi-tabi po. Kasi ko ay tao ko ninyo ha. Mga igsoon. Ako may inyong amahan. Kung inom galing mo. Tingnan ako. Ayaw kita makita na ko. Taon. Kita man. Ayaw kita mayugan luka. Kaya ko rumaw sa. Kasi pinupaan ko sa mga kumpani. Pero wala na may kaso. Siguro bisig ko na huna rin ako. Itaw. Sana na ba ko? No. Tukoy! Tok!